Matay ba di? Hapo naman, wala magyaputin na dakpan na gwapo, ano ba di, oy? Ito, no? Kinanglan yun natin makadako pro mga gwapo kay para natin ka-report ng mayor ba? Abi pa lang yun, nagpabayat ng trabaho na to. Ug wag gyud tay madakpan ani ba di? Hay man kag atong dakpon atong tao galingon. Oh, kay gwapo day ka. Pag ako siguro, madada pa siguro. Dawato pa yung mayor siguro, eh. Pa! Sabar ya ba di? Balik-balik man ka ba di? Domingo ra man mo nga ka. Ani lang ba di? Magrubing ta ba di? Aron makadakop itag mga gwapo ba kay galagot ko ng mga gwapo ba di kay single na ako since birth ba di kay tungod sa mga gwapo. Kay wa ko'y mauyab kay tungod sa mga gwapo. Oh, sa to pa? Naglagot ka si ko ba di? Gwapo biki at nang nimo. Che. Oh, maayo. Magrubing na lang ta para kasi makita patag gwapo nga atong dako nonon. Mo gani. Naman. No. Tara. Tara na. Ato na dapita kay mga gwapo dito. I can feel the moment when you go. Kiba ba mo sarong adlaw? Domingo ron. Ang ako nabatian bro, basta Domingo gani bro. Now din ay ordinansa si mayor nga sa adlaw nga Domingo daw. Ang mga gwapo ilan dakupon? Mo bro. Dino na bro. Tarong mo dia bro, ay bisag madakpan ta ba gwapo ra ba ta? Ay labig. Mamalinta ninyo. Kanong mapil mo kag balhin? Gwapo day ka. Atay bro, murag sa atong upad diri murag ako may delikado ni madakpan. Paminaw na ko bro, ako gi madakpan na ni bro eh. Kay grabe kay sugag sa akong heartburn god. Sos, kuwang ramang kastagay. Imo sana oh. Imo sana kay istorya naman ko. Istorya mo man dikat. Tuan mo lagi na. Tuan ba kat. Pero masamot na yung heartburn. Nagkainom ba di? Simutan ang mga kanang gwapo na. Padulan na to. Para paklaro na to ba? Uy! Lo bro, bro naman ako pay bro. Lo. Tara naman ako sa mga gwapo ko tara bro. Padakop lang ko. Ay, tara bro. Pati. Ayos mga buwang. Bago to kita. Uy, kini ba di? Oh, kami kay gwapo. Kini mo gwapo di ba di? Wiley ho. Wiley. Uy! Boy, balik. Sir, dakpan ko niya sir. Sir. Bate. Huy! Ako di ko na po sa nina. Harong di ko madakpan. Pahit ng gwapo tayo. Dalar kita madakpan. Di purong bi. Harong di ko madakpan. Tara, ay! Dong! Ay! Hubuan yung mask. Hubuan mo mask ba? Yobo naman na sir. Ah. Nobo na. Itaw balik. Si katantang niya, katawag balik. Mura magwesar, nakaminus man. Sa, itohan na. Ano ba yung kakapoy na kayo? Ano sa mga violation sir? Sa violation ba? Violation? Wala ka kay balo. Dako pro sa mga gwapo. Kapoy-kapoy pa yung minimo dong. Di pa kapoy-kapoy. Oh, niya katutong tulon ako kauban. Boss. Mga maot man to! Mga maot! Ala, nakakuha na kita ko sa sir. Kani ba di? Bani. Nanagit to eh. Ka-report ni Yora niya. Ikaw ba mo dapat ko yung ka? Wala ka dakpa bro. Wala ka dakpa. Wala ka lagi. Ate, itong mga pulisan yung di pa purong ko nga mura nagkaminus man. Ano mo dakpa di? Why? Mga batay ginatag naong bro. Oo no. Grabe, hapon na kayo magpalagad dito. Batay ang ginaong bro. Naman takwato. Dali hapit. Hapit. Apa yung di pa purong mo? Bro, nahangi oras ako nga so balik na naman. Dakpo na Grabe. balik. Ako man hapit na kita ganyan. Halina na pulis. Nalapos sila bro. Ay!
Hoy, dong. Ano magdagan dong? Mo gyapon dong. Dito mo dakpon. Exempted mo. Tugo, gwapo mo. Sino lang? Sir, matay ka na inyo, sir. Murag insulto naman na inyo, sir. Sir, upo mo kibaw sir nga tao ra sad mi sir nga masakitan sir. Kabuti ninyo naong. Pagkawawa na mo. Ako pa ninyo mag-inom na mo diya kay siya ra pa na mo dakpon kay siya may pinagawa sa tayo mo kalimutan. Mojud. Ay, Kapay-kapay ra mong dagan. Murag mo gwapo dili ka mo among dakpunoy. Ikaw purong-purong pa ka. Mujud, murag kay gwapo. Pagkawala mo. Di alam mo motherfuckers. Ata, bagay ka unfair ba, sir, oy? Dapat equal mo sa balaod. gatuga mo buhat og motherfucking ordinance di man mo kibaw mo sunod di ay. Okay. Bili ko gamay bro. Usa may nakita niyo sir nga wanyo nakita sa mong tulo. Okay, sir. Sino, sir? Upabuhay lang. Ano sa ko mo dong? Ha? Wa kita ni mga naong nga sir. Di Asa sir ka ba? Lapong bungot mo? Imuhay mong bungot kay may pala. Pwede na ka buhok. Nga ikaw. Ha? Gusto niyo makita ninyo? Sige mo yaw-yaw. Sa karon. Tigay ko grason nga nung angay ta mong dakpon. Rason, sir? Grabe mo pugka sir ay. Tagay lang, sir. Matagay lang may tiwas sir. Matagay sir. Larga lang sir. Dala na yan sir. Would like to take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the